Uy, tarin. Lami ato ning buang ta, uy. Ning buang ta, uy. Libo kaya kung kagalingon. Masol ko ron. Yan na. Hala. Mamasol ko. Aron makasudan nila mama o papa. Buang ko, buang ka. Buang ko, buang ka. Buang ko. Maado pa'y buang ko. Buang. Kinabuhi ron. Dagang isda. Lami ron kay tunas. Wajib tubig bisa gamay. Tao ba tong ibabaw? Tao ba? Ang tubig. Buang yun na sila. Sila gagawa niya. Lamig. Kanya na tubig. Babaw, arik tunas. Buang dyan yung mga tao dyan. Ako retarong. Isda na ni. Ini. Oh, uy. Isda di ba? Isda. Hapit na mo daw yun. Isda ni oh. Nakuha kayo isda. Oy, tulingan. Tulingan oh. Tulingan og sugi gakuyog. Tulingan og sugi oh. Gakuyog. Gakuyog. Wala, puli-puli raw mo. Toko ba kay usara man na puok ako pasol. Gamahay na engineer ko ba? Bitaw ni engineer, bitaw na. Di po lalim. Mga bright kita kay asa mga engineer ba tag dili pa ta bright, di ba? Oo, Jod. Tinojo mo na. Di ko makalimot ba sa elementary ko hantod high school. Linya og 90 akong mga grade. Oh, no! Ang math jod basic ram na yun, ano? Nang mat na. Ram nang kinaon sa una. Buang na. Ay, nabuang so na maso man ang balde. Wa man ay kuan. Atong di ang ato ano. Buang man ano. Ato lang nang sabay-sabayan. Oo. Kay Para- ug ato nang kuan maapil taga buang ha. Apil taga buang kay ba? Buang baya Oo, nga. okay. Bright baya ta, di ba? Oo. Mga engineer ko ta. Ano ba engineer bulok? Atong dungon ta. Daghan na ba pug kakuha diha adoy? Unsa may kuha nimo doy? Ano? Sa to engineer, daghan ko kuha. Buang mo na mong duha engineera mo. Kay ba ka aning balde ni ako anggi pamasulan na ba na isda ni buang nga to engineera. Kita na nanahimong buang. Okay. Madyo pa yung duo lagi yan. Basta buang lagi lisod na kay may utak mo na munggot. Ata? Unsa mo? Bitawhan na. Ano, unsa kang 19 na nabuang ka? Uy, asa mo mga tarong? It's caught in the crossfire.